Alright, what's up guys, mga kabiners. Karon day nami karon sa SM Mabulok. Among sulayan ang bamkar dire o manghunting sa taong followers dire. Alright, atong sulayan mao na atong content karong adlaw. Alright, let's go. Yes, atas SM ha. Jangkin ako di pili pa si Jangkin no kasi kita daw ka sa may padulong asa na may area na kita pa niya ang mapa sa SM sa sulod asa gid mi padulungan asa na Storyland. Hello mga lods, so namin karon sa SM Mabulok Cebu. So mo na siya pinakaunang SM dire sa Cebu City. Trivia. SM Mabulok. So namin ron dito sa sulod. Kami sa ground floor. Diri abang diri no. Oh. Diri ta, okay. So ari mi diri manghunting ni o subscriber o follower sa mo ang Facebook page ug YouTube. Alright. Okay, good. Okay. Ari mi diri magpabagal sa among naong. So ari sa naong masukod ang amuang mga supporter ko kita ang matira matibay. Alright, sakto. Guys, naanay karon sa Storyland. So mangita mi diri o kanang ikot na mo mga ride. So karon bagay sa nila ni Boss Patri pasunod balik ka diri dali. Kuha ba kinumutanan? Alright.
Chef, sayang auto chef.